Uy. Hindi nakabuok. Kautan na jud miss among nang ka guys. Amo nang utanan kay jagnana po imong anhi. Gapon dai ni mo palit ko no. Kuya wag among nang kagidayo naman eh. May tagalaing baryo na ingag mari kay mo palit. Nga batin-batin pa. Kaya salin utanan. Utan sa pud may kay pag uli na mo kay hinog naman to among nautan. Naghinog na po na. Ha? Hinog. Kamay pagani. Ito ba? Buong na tag kanan eh. From front yard to table. Madjong buntag na jong tanan guys, November 4 na dayron. Lunes. May Yung klase panahon ron. gabi nag-uwan da karon na ning kuha ng pag-adlaw ning taniag na. Gaway klase ron kay ansa kay holiday ron. Juan, nang sikihorde. Siki hurdi. Bukas buhol na siki hurdi. Kama naman ka. Basta na basa-basa jud pud ang juta ag mga tanom. Nakuan ka tos mais. Kabasa no. Ah, basa gahapon basa. Tatay di ah. Tiya kung tatay kay ara mang sa juhan ning ari nga kuan pa man. Bugno pa man. Kami naman na kahit presko magikas kuan ba? Ganahan ni kung siya kay presko kuno kay tabo siya sa paggawas adlaw sa bubugno pa manggod kay juta basa. Naguwan man. Ba magigos kuan, lubangan. Nagpaatbang siya sa bangan kuno. Sa juha man da pagalimisud ang siya di anas dujan. Mamanihan kuan, mamanihan opisina dani, adlaw. Danak mo sa tayo sa isang opisina kasi na ito do diha patabang sa mga problema. Ay mga attorney sa duning duty. Opisina, nandiyan Isang opisina. nga mo ko ka naman la biole, nagawa na mga turn ilag Manila. Wa na. Ningaw na mi dere. Di bugyapon tayo na makasig dujan-dujan sige lang pagsampit na mo bisag wa ni tao. Ningaw na kung larga na mo rong December. Radyo patay. Ano jo? Isa pa kabuan. Buwan ka kuan man ron. November 4. Oh, por. Hindi. Buwan pa kapin. Ya magtiwas pa mamis ko ang presyos. Iniro pa dahil mo hapit. Di pod. Di na mi makapasko dani. Ama lagi. Buwan na mo dito kapin na po. Nagmang bakunang presyos. Do kaya po mo balik kag Bohol. Muuli na po nagnana pa ikauli. Pag din, yung madato dahil kung makagagawag septic, tagaan ka ng 2 million. Sikat to na kumudahog og kuantay. Fitness. Daog di man mo taya sa pagdauga. Tagaan na kong dambo sa kanto, doy. Oh. Mo nang lumiruha. Pancake. Ano guys? Ito kumahuman. Harang ibaga siya kay musunog man og butang kadyo. Ang kinahanglan di pasigahan kay arong inanay ra gid ang luto. Kayo na ganyan ning siga man guys. Nga tumukos sud. Ning siga karja na sunog. Basta musiga siya, masunog siya. Ready na gamong pamahaw guys. Magkuhan sa meron American breakfast. American breakfast is made with pwede pa na. Pancake o curry. Peanut butter. Init pa, Init Nay? pa. Buwang na?
Ag si Precious guys. Umananig kaon pero mutambong pa dito sa lamisa. Kay maki American breakfast kuno pud siya. Na may tugtog. Baba baby bobo. Ha may luto. Popcorn. Nanap pang sanabay. 5 kalubi. Kay gagmay man mga gilima. Magpautag nangka guys kay mag-uton ta. Ano mag-utag, magpalit ng kangay di makatagok. Antay ka nag awiranan. Ay. Buat awiranan. Ya. Bunot. Wala bunot guys. Pero mata kan hindi sa kuat tadi man. Ada mau bahasa sendon. Ada. Ada sendon. Pahiran og bunot karo muwag tagak. Nakitaos. Sendon. Mana guys ya? Mau naik tagak. Malagtad-tad guys. Yan nas kaldero dia. So ito nas kaldero. Puno ang kaldero nako. Matahan na nas lasaw. Magpanakat. Dek-dek ag luya guys para malasa sila. Sibuyas o luya, ahos. Diyan sa kapoyrot nga asin guys. Matak ang nanahan ya. Tangad. O ginang ag kare dinang ag pare siya. Daghan ag dang ake. Nama sila Herlen si. Maniuto na tanin jo guys. Darag humba. Hari-hari sa liwa na. Humba nangka sa pila ka anyo nakaluto ra jud humbang nangka nga hilaw pa. Og kinilaw nga bulinaw nga dagko kadto dagko pa sa ilang mata. Og dapoy adobong atay. Natambong na mo kiyakil. Sila tiyan kay muraya sa ta. Miriyay. Tambong na. Nanay una-una di mangagda. Ay si Precious nagihok. Pulita sa bibiron bi. Tagak na. Natambong na mo. Anang torta ag. Bulinaw ko dyan na salin sa kinilaw. Daghan man. Yan na isa diya. Mula di ko gluto guys dia. Hapit pa simipagad ang glass kay wala mantika. A few moments later. Hapon na day guys, matukos ibabaw kay makuha ko spaw nga nilukat in sa mong apuhan nga baji tiguang hapit. Luwan taon po. Dia dari dia. Dias nang pidila. Mo na lukat sa paw lajug-lajug ko ni jag paw dito kay ibot naman kuno. Tato ako na si ibabaw kay kuhaan. Kay kaor nga kananay man ang order si nanay kinilakaw naman. Kami na may makuha. Anak ko gihana pa ning bajiha pod. Pwede pa ning mga sawa ko sub kay. Oh. Man kugihan man. Dinis puti wala lain kugian kini ra siya. Anja ko ang tanan tos kanang bisibulan.
Na ang butang. Unsag pasigwan na to dito ron. Anak na sus minuto agad is. Anak ni Drigo yung gugulay. Wala gyud ilabot ya. Oy mahilabot. Diyan sa tong kaon. Ako anak. Ha? Imo man ang pao diha. Ako ban tatay, ikaw mag pasaan? Ato na duhon ni. Asang kuhaan to guys kay kuhaan. Wa man siya nagpaibaw kung lokat na di ay. Wa man siya moingag maglokat na. Kay si nanay kani order man. Motong siya na lamay ni adto. Ya. Tuwa naman sa nanay larga. Kami lang may makuha. Baligya ko ni kay palit og ginamas. Dahil ako sa basketballan. Wala mo ni purok sa puti. Ani, puro kot ko. Napay mga bata nag-basketball practice. Jadi harap pa guys ya. Ilukat ng pidila. Luha ka punuan. Nagwanta din to sa lukat. Gahir ba ng pao lukaton kay gamit pag budlong. Ewan na buwan man dyan na dali to. Bahay kay ladyo man. Motor pa man ko. Dadaan na ito ko ubos. Dagang sako. Yan ang sako guys. Ano nga show dia. Karga na sa motor. Ang motor. Ito na sa ubos. Uli na sa uli. Uli ako guys. Dag. Kasang likod dag. Pau. Kasang likod ah. Kargas likod. Din ako sa bahay guys. Ano motor ito ang i-parking. Nirag kuhan. Pau. Ya. Sakasako. Ya, nang nirag pau nang. Anja pila man ni nang? 50? Ah, 150. Dia ijang may lab, di man muda ako no. Mag-opera lagi di pa ko anon. Operahan man. Bagyon yan ang tulungan ko, morko ko. Operahin na lang makaduha operahin kay dalang manahang. Ada nagpaw ni napidila. Ya. Kuhatag bayad. Tinagpiso ra ba tong ang kwarta lang? Piso. Kapoy na ko maglukat og kanang daghan. Unsa kay daghan naman pud na pila man na. Ayo ta nga man ba di kwinta lagi ko no. 50 na ang dako ani mo kay kanang ikaw man. Dai pa na. Balik 300 sa ordeng nanay guys nya. Wa naman sa kuno ko sa kagwanta kay gilajog-lajog ni jag paw. 150. 72. Pila na yung edad nang? 72. 72? Oh, kisa may makalukat nga nang ginara ba? Ha? Guwang na. Humok man pod. Humok ra kuno guys, bisag hagbo. Umo kay basig nanay. Di, humok na dai kay kuan si Jaka nang ay wa gid mahita magtamaki ba kanang ikuan. Uli pud na kaya uli ang bukon man pud na humok si. Basi mo gigamit og hurim-hurim nang. Ang dagat yung rumirim. Joy. Yang ka. Diyan ang gilukat ng taon kadi na po siya magkakagpag ng ngipon. Mao. Diyan ang ibalik niya para bugas. Kuan mga agkon na nasukuan na. Kapila kuan. Ang gidag kuan una kay si kuan. Sa buwan kang kano na. Pila no? Di, pwede man sumanon. Sumana lagi kuno ning supaw. Lamig suman. Dami nagsuman. Naman kay mahait ng banguran. To usapon na. Kasi aw ko ning kuan. Nila guys, 150 ra may paningil ng pidila, tagala man 200 kay masupag 200 kuno kay looy kuno ng pidila. Tagala mag 200. Hey, Hoy, palit nila sa ginamos. 150 na. Asa na kanal 200. Saan ba na manggulo yon? Kana upigas yan ngabot nila. Sumana ng dako dai kinapakpakan na ra ba na dai. Ang na sumana na ka ng dako na idagdag ko man na siya. Abot man ni hamon Modelos, Manila lang December eh. Mali na ng abot. Maglagan ko lang do. Kuha na ganun. Toka daw nga sa biyahe.
Pait na. Gawatan ng 200 kay. Salamat na ng pidila. Kung nagrasa na dawat sila karon si Manaan. Di ra ba ni palit og kuan? Barato. Barato ka diha. Ingon bitaw ko kami maglukat. Di ka palukato ni kuan kay hago kuno ka. Imong asawa. Uri pa mabanggol to. Ko di. Ano isa nang ibayras ng pidila? Ay sila. Yung bana si nung John, ay pidila. Tapos tatay. Doon dyan. Ano yan kuan opisina? Salamat ka rin mandog. Bayan ko yung gusto. Sige ka naman kay ikaw. Bisintis pa nimo. Pagdi naman kay. Bawi-bawi lagi po na kay gipancho man minimo napakapoy pakapin. Kaya ba na sumano hapon lang ibalik dyan mo hali lang mga kininto sa ginansya ko. Yan siya ka. Sige mo na kuan dito sa kuan. Dan under si Vincent daghang mamalik. Kaya sa mananang. Kuan putus nimo si mong kuan. Alarang daghan na ra ba jud? Gago ra ba jud si Ja? Tilaghan. Masubay kamera nagkuha. Ang gigujod kay ganaga anra. Ala jud imong ijaan ay. Lagi ako na lang kuno pa. Ako pa rehab dai ha. Yan, salamat nang. Ginoo ko na yung tiguwa nga nakakugihan. Dako nga niya nagbulang mo dyan na ba? Budyan. Gihat dal pagka mig dahon kay rong kani nga magimig amang sumanon ag paw. Tinis. Puti, why makadawag yung pidila? Grabing kakugihan na jud kadyo. Pagkasado pa na siya makadawag yung lihok, but